ng trabaho, Chloe Baby. Kapoy-kapoy ka lang. Ano ba kasi giingon sa Bible ma? Nga, kung labayan daw ka sa tao og kuan kaning bato, imo daw ding labayan og pan? Kabalo ka ayo, Chloe, oy. Ay, kung kabayan kong bato, alisod pod pa na ko ilabay o bato pod. Kasakit ra ng bato, no? Wa ka nagsunod sa Bible ma. Dapat pan rin labay kay para di ka makabalo sa tao nga. Dili pwede, uy. Kasakit anang bato. Lisod pod, pa ni mo ilabay. Dila di ka mauma kay wa ka nagbasa sa Bible. Kung labayan di kag bato, pan din diretso imong kwaon ug imo din ilabay. Magilong, Chloe, maybe? Gusto lang kang kaugpan ba? Ina na lang gud nga ka magpapalit pa, di palitan ti ka. Pinood lagi nang nasa Bible mga kung labayan kag bato, labayan din imong pan. Sige, kung ito na po anak Chloe, kay nabasa man na sa Bible. Labayan ko ba po si Mama Bika? Labayan ko yung pan niya, makakaon din ko. Itago sa din ko dari, kay kuwas ko bato. Para siya ulo, lingkod-lingkod din, labayan akong bato din. Ginagawa mo. Balik. Agay, tigmo sa ulo. Agay, unsa man ikaw, uy. Bato mo itong gilabay, Sa mga bataan niya. Pero, nagpalit na sa umpan, oh. At saan natugpan, ani? Larabay palaman dito na pinatbati. Sus, lamig na yung kaayo. Kapalit yung pan, ani. At kuha kong ulo, bay. Wala ba tumingin sa mga anak ko? Kung labayo ba ito? Mabalos o pan? Mas makapalit ko anik pan ba? Palit sa ako, di. Kung ilabay ko pa ito, bay. Murag dito, mas udah pita ba? Ginagawa mo. Ma, kawin na ito, ma. Kuha ito yung pinatbatoy ni Marito ko. Kaya nakakita kong pan, oh. O, dagko pa dyan, oh. May kayo, ma. Masa man ang pan mo man ako gilabay dito? Ago, ikaw yung naglabay na kong bato ba? Ikaw bata ka. Bata ba? Ikaw yung naglabay na kong bato ba? Ikaw ba?